Galacia Kapitulo 5. Gihatagan na kitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga gawas nun, ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Pahimangnuan ug ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibuok balaod. Kamo nga naningkamot, nga isipon sa Dios nga matarong, pinaagi sa pagtuman sa balaod, na himulag hinuon kang Kristo, ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato, naglaom kita, nga pinaagi sa Espiritu, ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon, mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Maayo naman unta ang inyong nahimo, apan kinsa may nagsanta kaninyo sa pagsunod sa kamatuoran. Dili kini buhat sa Dios nga mao'y nagtawag kaninyo, sumala sa ilang giingon. Diyutay rang patubo ang gikinahanglan, aron motubo ang tibuok minasa nga harina. Apan misalig ako, nga diha sa atong pagkahiusa sa Ginoo, ako gayod ang inyong tuuhan, ug ang nagsamok kaninyo bisan kinsa siya, silutan gayod sa Dios. Apan mga igsoon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako, nga kinahanglan ang pagpatuli, nganong gilutos man gihapon ako. Kung tinuod pa kini, nan, ang akong pagwali sa krus ni Kristo, dili unta makahimog kasamok. Mas maayo pa nga kadtong nagsamok kaninyo, magkapon sa ilang kaugalingon. Apan kamo mga igsoon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himo ang pasangil ang inyong kagawasan, aron maghari kaninyo ang lawasnong kaibog. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma, kay ang tibuok balaod na tingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isigkataw, sama sa imong kaugalingon. Apan kun kamo magpinahitay, ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usag-usa. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu, supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busad dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu mao'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pagighilawas. Hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga, walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapausanon, ug pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga, wala may supak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diha sa krus sa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus, ang mga tawhanong kailibgon ug mga lawas nung pangandoy. Ang Espiritu mao'y naghatag kanatog kinabuhi. Busa, paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magmapagarbuhon
o magmasuk-anon o magmasinahon sa usag-usa. Galacia Kapitulo 5. Gihatagan na kitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga gawas nun, ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Pahimangnuan ug ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibuok balaod. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod na himulag hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon, mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Maayo naman unta ang inyong nahimo, apan kinsamay nagsanta kaninyo sa pagsunod sa kamatuoran. Dili kini buhat sa Dios nga mao'y nagtawag kaninyo, sumala sa ilang giingon. Diyutay rang patubo ang gikinahanglan, aron motubo ang tibuok minasa nga harina. Apan misalig ako, nga diha sa atong pagkahiusa sa Ginoo, ako gayod ang inyong tuuhan, ug ang nagsamok kaninyo bisan kinsa siya, silutan gayod sa Dios. Apan mga igsoon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako, nga kinahanglan ang pagpatuli, nganong gilutos man gihapon ako? Kung tinuod pa kini, nan, ang akong pagwali sa krus ni Kristo, dili unta makahimog kasamok. Mas maayo pa nga kadtong nagsamok kaninyo, magkapon sa ilang kaugalingon. Apan kamo mga igsoon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himo ang pasangil ang inyong kagawasan, aron maghari kaninyo ang lawasnong kaibog. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma, kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isigkataw, sama sa imong kaugalingon. Apan kun kamo magpinahitay ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usag-usa. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawasnong kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawasnong kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu, supak sa lawasnong kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busad dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu mao'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pagighilawas. Hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawasnong kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga, walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapausanon, ug pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga, wala may supak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diha sa krus sa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus, ang mga tawhanong kailibgon ug mga lawasnong pangandoy. Ang Espiritu mao'y naghatag kanatog kinabuhi. Busa
Paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magmapagarbuhon o magmasuk-anon o magmasinahon sa usag-usa. Galacia Kapitulo 5. Gihatagan na kitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga gawas nun, ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Pahimangnuan ug ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibuok balaod. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod na himulag hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon, mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Maayo naman unta ang inyong nahimo, apan kinsa may nagsanta kaninyo sa pagsunod sa kamatuoran. Dili kini buhat sa Dios nga mao'y nagtawag kaninyo, sumala sa ilang giingon. Diyutay rang patubo ang gikinahanglan, aron motubo ang tibuok minasa nga harina. Apan misalig ako, nga diha sa atong pagkahiusa sa Ginoo, ako gayod ang inyong tuuhan, ug ang nagsamok kaninyo bisan kinsa siya, silutan gayod sa Dios. Apan mga igsoon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako, nga kinahanglan ang pagpatuli, nganong gilutos man gihapon ako. Kung tinuod pa kini, nan, ang akong pagwali sa krus ni Kristo, dili unta makahimog kasamok. Mas maayo pa nga kadtong nagsamok kaninyo, magkapon sa ilang kaugalingon. Apan kamo mga igsoon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himo ang pasangil ang inyong kagawasan, aron maghari kaninyo ang lawasnong kaibog. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma, kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isigkataw, sama sa imong kaugalingon. Apan kun kamo magpinahitay, ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usag-usa. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawasnong kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawasnong kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu, supak sa lawasnong kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busad dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu mao'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pagighilawas. Hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawasnong kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga, walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapausanon, ug pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala may supak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diha sa krus sa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus, ang mga tawhanong kailibgon
ug mga lawas nung pangandoy. Ang Espiritu mao'y naghatag kanatog kinabuhi. Busa, paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magmapagarbuhon o magmasuk-anon o magmasinahon sa usag-usa. Galacia Kapitulo 5. Gihatagan na kitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga gawas nun, ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Pahimangnuan ug ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayod sa tibuok balaod. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod na himulag hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato, naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu, ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon, mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Maayo naman unta ang inyong nahimo, apan kinsa may nagsanta kaninyo sa pagsunod sa kamatuoran. Dili kini buhat sa Dios nga mao'y nagtawag kaninyo, sumala sa ilang giingon. Diyutay rang patubo ang gikinahanglan, aron motubo ang tibuok minasa nga harina. Apan misalig ako, nga diha sa atong pagkahiusa sa Ginoo, ako gayod ang inyong tuuhan, ug ang nagsamok kaninyo bisan kinsa siya, silutan gayod sa Dios. Apan mga igsoon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako, nga kinahanglan ang pagpatuli, nganong gilutos man gihapon ako. Kung tinuod pa kini, nan, ang akong pagwali sa krus ni Kristo, dili unta makahimog kasamok. Mas maayo pa nga kadtong nagsamok kaninyo, magkapon sa ilang kaugalingon. Apan kamo mga igsoon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himo ang pasangil ang inyong kagawasan, aron maghari kaninyo ang lawas nung kaibog. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma, kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isigkataw, sama sa imong kaugalingon. Apan kun kamo magpinahitay ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usag-usa. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu, supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busad dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu mao'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pagighilawas. Hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga, walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapausanon, ug pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga, wala may supak sa bisan unsang balaod.
Gilansang na diha sa krus sa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus ang mga tawhanong kailibgon ug mga lawas nung pangandoy. Ang Espiritu mao'y naghatag kanatog kinabuhi. Busa, paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magmapagarbuhon o magmasuk-anon o magmasinahon sa usag-usa.